Ano yung among trabaho diri guys oh. Kapoy. Hindi. Paliton rag barato. Paita. Lisod guys oh. Ano yung among hakutan naglubi. Shout out dahil ko sa atong gobyerno. Arang dili lalim magpupras nya palitaw na nyug barato. Nga anyong produkto ha. Samot ka mahal. Hago ba da po ni mga prasa among trabaho. Di pa among manakaay po guys o nga. Igo na laman jud mo. Tikang kay barato man. Ha? Asar to. Kita para dai diri auto so guys oh ang muna ka ito na baratorag palit binuang di lalin oy. Na oh. Puno na. Guys oh. Ako na po sangkaan ni guys. Puno. May hungaw. Napaguna na eh. Pag na.